Hoy, may hapon. Unsa man? Imo nang nasusi? Dili ta ka kuan bro kay maglisod identify ang kuan kay way cover man gud. Ako Ako way cover kay ma-identify niya unsa nga libro na. Why problema sa ako Ayaw basta lang ako mo cover bro kung wala na i-cover ayaw lang sa na-promote kay sinabi mo na. para sa ako doktrina ninyo kay naaman ako nagong gisin nimo. Naay mga doktrina sa Para Binyarsin sa pero pang sa kuan. about sa kanang inyong pagtulunan about na Sunday appointed by the church instead of the Sabbath, bro. Dili po ni minugna sa SDA. Dili po ni minugna namo lisod po bro nga inyo maning doktrina unya among kapihon lisod pod. Di ba? Ay sala na gamita bro kay kulang ang imong impormasyon na bro. So, nalipay ko ani nga libro bro kay naamang gyud re bro kay niingon man gud re. Therefore he imposed a special commandment. So sa ato pa bro, kini ang ikaupat nga sugo bro nga adlaw nga ipapahulay nga maong Sabado, special commandment din is Ginoo bro. Matod pa din ang Ginoo gay nga impose bro. Bro. Ay lang sa nagamita bro kay wa pa imong hang dokumento anang unsa nang libro ha jud. Onya, ingon re bro. To sanctify every Sunday. So, every 7 day. So, sa ato pa bro, dili day Sunday ang atong i-sanctify. Every 7 day day nga mao ang Saturday. Mo na kung giimo nimo ay lang sa nagamita. Kay wala man kay cover ana at the same time wala po na imprimatur imong mapakita. Dire ko na James Cardinal Gibbons na lang siguro kay naa kay libro ni James Cardinal Gibbons no. Unsa man na katong we did not sanctify kanang katong magibasa ganina. Dili to mao. Na ako ibasahon nga are. Kung basa ako na siguro na kay libro ani masundan nimo ni. Kay kay libro siguro ni James Cardinal Gibbons diya sa James Cardinal Gibbons, Archbishop of Baltimore, MD. 1877-1921 in a sign letter na kaniwa. Wala ko libro ni Cardinal Gibbons bro. May dapat may libro ka ni kay inyuha man Naaman sa inyong sisiso. Mag-provide. Sige lang bro, mag-provide ra ko ana bro. Kung mo man kasagaran nimong gamiton bro, magpalit ko ana bro. Ikaw bala ka. Inyo man naaman sa sisisi katong karaan ninyo nga sisi kay daghan baya mog sisisi baya. Daghan baya nga version. Unsa nga version ng karaan nga sisisi bro? Basta daghan mog mga sisisigod. Daghan mog mga kuan katekism ninyo. Ka James Cardinal Gibbons. Daghan mo ni Peter German. Sisisi din ang kang James Cardinal Gibbons. Na ako. Pwede na akong ipakita sa imo nga naagi mabasa kay bro. Matod pa din bro. Ang Cardinal Gibbons nga sulat bro. Matod pa din bro sa James Cardinal Gibbons, Archbishop of Baltimore, 1877-1921. Cardinal Gibbons. Okay, kay inyo man yung pagtulunan. Inyo man yung katikisim gyapon. Ang libro ni Cardinal Gibbons, sisisi dili. Di kay matawag yun na siya nga mabilong gyud gyapon na siya diha kay inyo man yung pagtulunan. Pero ang official gyud ninyo sisisi gyud ang inyo nga official doctrine manggod pod, di ba? Sige mo si mao man gyud ang inyo pero matawag gyapon ni siya nga inyo gyapon nga kani nga libro nga katekism. Ingon reo is Saturday the 7th day according to the Bible and the 10 commandments. I answer yes. Nya miingon ka gani nga dili na Sabado. Pero si James Cardinal Gibbons giklaro niya nga kini kunong Saturday according to the Bible and the 10 commandments. Wa masayop di ay kini. Bro, wa di ay masayop kining libro nga kining 7th day diri nga i-sanctify nga special command. Mao din ang Saturday. Bro, asa na gani mo nabasa bro nga kanang libro ni Cardinal Gibbons sisisi na. Ayaw na paglae og topic diri ka. Ay nano confirm sa kay mo mang ilado ni mga tao na imong kalaki.
Unsa? Imo magilado ng mga tao na imong kalaki, asa man na nimo nabasa karon. So, Kakanang wa ko libro ni magila- Cardinal Gibbon na. Okay, ang inyong CCC, mao na yung official doctrine gid ninyo. Right? Pero naay mga sinulat si James Gibbon o inyong mga pare diya sa inyong CCC. Kasi natinulat si James Gibbon sa among CCC. Sila ni Rev Peter German, si ISR. Kaya mabasta man asa may sulat ni Cardinal Gibbon nga naa sa CCC unsa nga pahina o unsa nga si Rev Peter German. No, si Rev Peter German. bro, unsa nga naman ko CCC dire bro, unsa nga paragraph sa CCC nga si Cardinal Gibbon sang nagsulat. Si kuan de bro, si Rev Peter German bro. Nasipyat ko. Sige, unsa nga paragraph dire sa page CCC nga page 50. Page 50. Sige. Converts Catechism of Catholic Doctrine. No man ay CCC ninyo. Bro, Third edition. Dili man na. Kani ba third edition. Catechism of the Catholic Church? Boy, darao the Converts Catechism of Catholic Doctrine page 50. Third edition. Karon pinapon nimo ni ang kunon ni CCC. Ang general na mo nga CCC kani. Kaya kong gingon. O nya dili na nimo dawaton ni nga CCC ni ninyo ni kay naa mo general nga mao ra man gyapon ni biskan basahon na nimo diha. Lagi CCC lagi na siya pero kani nga CCC akong gamit ba Catechism of the Catholic Church. Oh, basahan diha page 50. Tanaw na ko page 50 ha. Nga nag-ingon diha nga which is the Sabbath day. Dili bro wala man fit and understanding fit and human act. Walay mabasa kay third edition man eh. Third edition man nga CCC ninyo. So daghan day mo CCC bro na first edition, third edition, fourth edition bro. Bro kani ba wala man na edition ni bro. Di bro. Kani ba? Naaman bro. Kung walay edition bro, naaman bro nga nagaingon man dire bro. Convert of Catechism man na mo bro. Convert Catechism. The Converts Catechism Kani of ba Catholic Catechism Doctrine. of the Catholic Church ba mo na kong gimin. Oh. So, dili ni ninyo ni official nga pagtulunan. Official gyapon na pero wala mo ko mangutana ang mga libro kani Salamat. kani mo na kong giingon. Wa man ni nahatag ni. Bana-bana ron ni. Sa may bana-bana? Ba ni mahimong 1 kilo o 2 kilo pwede ra The dili. Converts Catechism of Catholic Doctrine page 50 di lang nimo dawaton. Di lang nimo Unsa may dawaton. gingon niya bro? Unsa may gingon niya bro? Klaro gyud kayo ang gingon re nga giusob ninyo ang Domingo. Ang Sabado gibalhin yung Domingo. Basaha bro kay wala Okay. man nga libro bro. Okay. Basaha. Basahon ako Rev Peter German, CESR, The Converts Catechism of Catholic Doctrine. Matod pa ninyo nga doktrina gyapon ninyo. Page 50, ikatulo nga edition, 1957. Nagaingon re. Which is the Sabbath day kay niingon baya kaganiya nga kamoy magpili sa inyong adlaw nga igpapahulay so gipili inyong Domingo. Nya kay di ra ba gyud si Kristo po nagpili kamo ra. Ingon re, which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Karon ang tubag, ang answer ni Rev Peter German. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in Council of Laodicea AD 364 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Klaro kayo? Nga kamo rin Sumpay bro, nagbalhin. napanay sumpay bro. Bro, Ah? napanay sumpay. Oh, naaman kay sumpay. libro ana, sumpay. Ay, unsay sumpay unsay bro? Sumpay kay naaman kay libro ana, sumpay lagi. Ipalaw kog sumpay sa bro. Unsa man na convert? Imo naman ning giangkon ganiha di nga naman inyo mabasa sa ning sumpay. inyo ning sisi inyo gyapon ning pagtulunan dili man po ko maglimbong kay imo man ning mabasa. Convert for Catechism of unsa nga libro na? Okay, Rev Peter German, CSSR, The Converts, Catechism of Catholic Doctrine, page 50, 3rd edition, 1957. Ako, nag-order man ko og daghan ng mga libro, bro. Ingon ani, nga mga libro. Pero wa pa lang naabot. Sige lang, kay kung maabot to,
Sigurado gyud. Nga kuan bro, unsa na siya nga 1957? Oh, 1957 third edition. Ah, sige Parehas ha. gud ganing ha bro. Kuan. Nga ako PDF padayonon na to bro. basa. Na PDF ana bro. Nakoy PDF ana dire bro. PDF ha about sa Pero dili po ni sayo pang iyang gisulti bro. sa ako sa tanahon kay mura man og naamang kay wala nimo gitiwas og basa dia god. Ikaw na lay padayon og tiwas. Then explain dayon kay mangutan ako. Unsa na siya nga title bro about sabat tanang ko dire sa iyang introduction. Lagi dara ko man which is the Sabbath day question ba question. Na gani ni bro katong sa gamay bro katong doktrina Kristiyana ninyo bro ba katong gamay bro ba? Asa kadali lang bro ha kay tanawon. Murag naa ni siya bro. Dro asa man ito. Tanawon ako ning about sa sabat dire nga ito eh. Sige, tanawa bro kay magkuha ako glory sa kapilya bro. Totoo na day ka glory encyclopedia. Adara which is the Sabbath day. The Sabbath day is the Saturday is the Sabbath day. Do we observe instead of Sunday? We observe Sunday instead of Sunday or Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea 336 they transferred the solemnity of the Saturday to Sunday. Napay-sumpay, di mabasahon. Why did the Catholic Church substitute Sunday for Sunday? The Church instituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on Sunday. But what authority of the Church substitute Sunday for Saturday? The Church substitute Sunday for Saturday by plenitude of that divine power which Christ bestowed upon her. Wa day gibasa pagkamarog. Okay, pangutanan ako nimo. Pangutanan ako nimo kanang imong gibasa gigamit ba na ni Kristo pangimatuod nga Dominggo adlaw ipapahulay? Gigamit o wala? Tanawa bro ha. Mao di ay ko mawala niya basta ang tumpay. Magila sa bro. Pangutanan ka po. Ayaw, tubaga ko Gigamit na bro. Gigamit ba na ni Kristo pangimatuod? Oh, nasakpan, namutol ang libro. Dia. Okay. Sana ka. Gigamit ba na ni Kristo pangutanan? Ato basahan ako bro ha. Puminasa. Sige. Ang iyang gibasa about ni sa third commandment. Nang ko'y pwede. Third commandment. Tingnan na. Ako ipabasa diri. Basa, sukod sa akong gibasa. Sige, babasa. Sige. Which is the Sabbath day. Sige. What is the third commandment? The third commandment is remember that the keep holy Sabbath day. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Buti pasabot ani sa mindset sa Katoliko katong sa mga Judaism. Oh, why do we observe Sunday instead of Saturday? Sabi Yes. sa tanawon diri sa kuang monitor bro ha kay naka-live ata bro. Oh. Are ko, inyong third commandment, oh. Lagi kadali lang. Alright, dara. Remember to keep the holy, the Sabbath day sa third commandment. Ayos. Dara. Why did the Catholic Church substitute the Sunday for Saturday? Oh. The Church substitute Sunday for Saturday because Christ nabanaw from the day on Sunday. Holy Ghost descended upon the apostle on Saturday. Oh, yeah. Because Christ rose from the dead on Sunday, the Holy Ghost descended upon the apostle on Sunday. But what the authority did the church substitute Sunday for Sunday? Ang tama ng authority yun, Ana. Ano gabot-bot man ang simbahan? Pasahan ako. Yeah. Oh, dara. The church substitute Sunday for Saturday by plenitude of that divine power which Christ has bestowed upon her. So buot ipasabot ang gahom ni Kristo nga sayang simbahan maoy gigamit sa simbahang Katoliko sa
usab gikan sa Sabado padulong sa Domingo kay sa rason sa simbahan gitagawon ni Kristo nabanaw man ang atong Ginoong Kristo sa adlaw nga kining Domingo. Mao na padayon og basa kay kung wala niya basa kay nga naman kung iyatong nabasa iyahang gipamatud-an nga ang simbahang Katoliko day mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo kay damor ngayon ang gamiton mo connect ka na sa San Mateo 16:19 ang idili diri ta idilis langit itugot sayo ta itugot dito sa langit bad shot Mangutanan ya ako. ka muna ngayon Mangutanan ako. oh okay go Okay. So, karon pangutanan Paano nato. kung Ang pamutol? imo bang gibasa sumala ni Kristo or sumala lang sa inyong pagtuo nga Iglesia Katolika Romana? Sige, Sumala tubala dyan ang ni atong Kristo, bro. pangutana. Sumala dyan ni Kristo, bro. Okay, Ako kay basahon na. sumala man ni Kristo. Mato diri, Ang ah. basahi kuno ko diha. Basahi kuno ko diha nga miingon si Kristo. Now ang adlaw karon nga balaano nato Bro. Domingo ug dili Bro. na Sabado. Sige. Paminasa ba? Bro, ang gibasa na ako, convert for catechism. Di ba? Ang gingon, ang utana Okay. ka, base ba na ni Kristo? Yes, dara ko to baga. Matod sa Sige catechism. po. By Biya, what tubag-tub. the authority, ay paminasa, magsapaw-sapaw man ni si Manoy. Oh. Ah, wala oy. By what the authority by what authority did the church substitute Sunday for Saturday? Asa ko palayo sa akong kamera kay murag tulit ra kay ta ana. Okay, ang tubag. The church substitute Sunday for Saturday by plenitude of that divine power which Jesus Christ bestowed upon her. Si Kristo yun ang nagbistowed ana. Mo na kung gamiton nimo na mo connect lagi na San Mateo 16:18. Okay. Mo Kay si kung Kristo tanawon man. nimo, paminasa. Kung tanawon nimo ang Biblia, ang unang mga Kristiyano nagtigom na sa unang adlaw sa semana. Dili ang tawag aning ni ang kining ni ang kinibang sa Sabado. Unya kung imong basahon diri bro kanang convert catechism. Ingon man oh, why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church Council of the the solemnity ang ang solemnity dili ang mismong sabat ang solemnity. That is why sabta pod ng imong gibasa kasabot ka kung sa solemnity Mabasa kasabot o. ka kung sa solemnity bro Yes. kasabot ka kung sa solemnity Yes, mabasa o. Sunday define takes what is the place solemnity bro of the Jewish Sabbath. define what is solemnity kaya nakasabot Ayaw sa magagang Commandments solemnity. ninyo. Oh, Sunday takes the place of the Jewish Sabbath. Natin commandment. Naadali ang gibalhin sa simbahang Katoliko ang gitransferred ang solemnity. Wa man Ang Jews. ni kasabot og unsay solemnity. Ario, Jewish Sabbath o. Ang Sabbath mo giban lagi ninyo. Sabo. Ang Sabbath. Sabo unsa man? Bro, malakaw sa mi mama bro. Unya na lang bro. Sige. Basta kay namutulog libro nasakpan ang Wala, gibalhin ng nasakpan solemnity. Sige na. Sakpan Ari magano sa sige na. James Cardinal Gibbons bro, the faith of our fathers. Lagi basta kay namutol di kag libro lain na po ning video atong i-upload na namutol. Niingon ka gani ha, is not every Christian obligated sanctify Sunday Namutulog na, and bro. to Sige na, bro. abstain Sige na, on bro. the day Okay. for unnecessary simbahan work. Solemnity ang gibalhin bro. Si James Cardinal Solemnity Gibbons ang bro, gibalhin, dili ang mismong sa the sabot. faith of our fathers, niingon